Hallelujah. Praise the Lord. A blessed day, everyone. Live ta. Mabungahong adlaw mga igsoon, mag-live ta karon. So ako sa ni i-share mga igsoon sa ako ang account. Kumusta Maria? Nagampo ako kanunay nga namos mayong kahimtang. Mayong panglawas ug duol sa Ginoo. Pwede na nato i-share atong live mga igsoon ining kabuntagon kay magsugod na ta. Right, done sharing. Asan tab ni still up ambi ko no nalag ngaway basahon. Di ko muhawad. Okay, again mabungahong kabuntagon mga igsoon. Ay, grabing ka busy unta karong adlaw. Busy kayo mao nang akong gisiguro ni mga igsoon nga maka ka-live ta kay di ina sa ta ka-live ani kay busy kayo. So atong tanawon sa ning atuang shout out be. Tanang mga OFW diha, shout out. Okay. Around the world. Salamat sa Ginoo. Kadiyot sa nasa ko'y tanaw, no? So please share our live this morning. Unya kuan. Kanang i-mention inyong mga higala sa comment section.
Because I believe this topic igsoon daghan kayong nag-struggle ani. Kay may tungod ni siya sa unsaon pagpatay sa unod-nun nga kailibgon. No? How can we defeat the lust of the flesh? Okay, mauna nindot ni siya. Mauna itong topic karon. Okay? Good morning, Brother Binshu the fourth. Sakto ba ko? Inot from Cebu City and to kisama ni Pio Sinabre Josephine. Good morning, Ikson. Good morning, Pastor James. Nakaabot na jud ko sa imong live from Rosel Repiso. Okay, praise God. Shout out na ko tanang mga followers na to ani nga page, atong mga subscribers, atong mga star senders og sa previous page na to nga Mabungahong Kristohanon. Salamat sa inyong pag-follow, no? 220 to 1,000 followers pero wala na nako gigamit. For the meantime kay gi-restrict ta dito naata nag-live sa Mabungahong Kristohanon 2.0. That is why I always encourage everyone to invite your friends to follow our new page, Mabungahong Kristohanon 2.0, kay dirita nag-live kanunay. Shout out, no? And sa mga subscribers sa atong YouTube channel, shout out. Sa wala pa makasubscribe, please do subscribe kay kaning live na to karon ako ning i-download niya, ako ning upload dito kay 30 days rang gitagal ani sa Facebook, automatically ma-delete siya. Amen. So again, a blessed morning, no? Og mabungahong adlaw kanatong tanan. Ako gi-shout out ang tanang mga seaman diya, mga seafarer. Again, mga OFW, no, mga naka-permanent resident, mabungahong adlaw yung tanan. Ug akong gi-shout out ang Luzon, Visayas, and Mindanao tanang nagtan-aw karon. Ako sang gi-shout out ang tanang kapulisan sa linlaing dapit dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu. Shout out dinhi sa Tagbilaran City, Samoa, sa Barak. Shout out sa akong mga amigo, mga higalang kapulisan diya. Akong mga classmate nga mga kapulisan during my criminology days pa, ug akong mga higala, mga amigo nga mga hepe. Okay, shout out sa mo ang Clarin Police Station diri sa station na mo, shout out Clarin Police Station. Ang among hepe diri, di lang ako i-kontanan kay daghan kay no. Ang among hepe diri si Police Lieutenant Chief Amado Amba, shout out. Okay, dili lang nako tagsa-tagsaon kay daghan mong kayo nya madugay ta ba. Okay, so ako ding shout out ang Cebu City Jail, no. Shout out na ko tanang mga brad na ko diha nga lunglib kayo kanunay tang abantis pag mga lagad sa Ginoo mga brad. Shout out na ko si Brad Aris, sila si Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, lunglib kanunay Brad. Sila Brad Kenneth, Brad Ayan ang mayor sa RDC, and then shout out na ko ang Maximum 19 ang manghod ni Brad Jomar diha. Lunglib kanunay Brad. Og ang Maximum 15 dito sa kung nakawali so RDC 1, 2 and 3 and Maximum 4 of course. Shout out sa ako ang mga team, kung kauban sa team sa prison ministry from Living Water Christian Fellowship. Tanan nga kauban ako sa team, akong gi-shout out, dili lang ako itagkitag sa basta kamong tanan. Kay kinagdali ta mga igsoon after this na namilakaw na pod mga igsoon, grabe. Kabisi kay na mga appointment ba, no? Murag holiday gyud. Nya ugma Domingo na pod, no? So anyway, akong shout out ang tanang mga jail officer, mga warden sa Cebu City Jail. Thank you so much again. We're so grateful from the heart for giving us as always an opportunity nga ma-deliver ang pulong sa Ginoo sa sulod sa silda. Salamat kayo mga ma'am and sir diha sa Cebu City Jail. Okay? And Alpaca Paro, shout out mga brad na ko diha, no? Ako na ning ibalik-balik niyo mga brad, yes namos kong prayer. Ipataas na tong Ginoo. Kung ang atong isinggit kanunay ang nganda sa atong grupo, di mo taas tong kinabuhi na. Sekreto sa taas nga kinabuhi ang number 1 sa atong hierarchy, God first. Amen. So ipataas na to ang sa Ginoo kay siya may maghatag na to og proteksyon taas nga kinabuhi. No, amen mga brad. Aron siguradong lunglib ba. Og ang mga brad ko sayas kept in arms kay lunglib mga brad and sir. Brad and sis. God bless everyone. Okay? So again, akong gi-welcome ang new followers na to ani nga page. Wala tay gipataas nga relihiyon ani. We lift up only the name of Jesus Christ. No, and salamat kayo. Salamat sa inyong kanunay suporta, kanunay nga pagtan-aw sa live na to, no.
Salamat sa Ginoo. So, di na ta maglangan mga igsoon kay man na kog shout out sa tanan while waiting for the others. This time we have 44 viewers. Dapat ay nagkuan dire. Okay? Isa ba ni? Shout out nako si Kinabuhing Sikyo. Okay, Star Senders na to. Salamat kayo. From Libuna, Bukidnon. Okay. Thank you. Thank you, brother. And kisa pa gini. From Davao, De Oro. Wendell P. in Dino, Daghan. Kaya ba? Wait, sa ito ni basahon, be. Jomari Ignacio Cabales from Toledo, Cebu. Shout out. Good morning, Pastor, watching from Cavite. Debena Daitol. Ma'am, thank you. Perminti naman yung nagtanaw. Ophelia Minosa Santiago. Perminti sa ni good morning sa Dixon. Praise God. Good morning, Pastor, from Adolfo and Sines family and Cuevas family. God bless. From Sister Grisel Sines. Salamat, Dixon. Chirel Ponseca Burgos, watching from Doha, Qatar. Good morning. Shout out sa Takarita. And kasama ni Taghan man ni Diligo, no? Mary Jane Rojas from Calbayog City. Good morning, sister. Mga avid viewers na to ni. From Davao de Oro. Okay, manan ni. Wendell P. Indeno. Watching from Calbayog City, Samar. Giloud speaker ni nako, Pastor. Salamat kayo. Sige, ipalanog na to ni. From Rosel Repeso. Mo ni nindot ipalanog, okay? Shout out Pabilik family from Kinabuhing Sikyo. Okay. Thank you, Igsoon. Sakto kaayo. Good morning, Pastor James. Good morning, Sir Brad. I-regard ko sa mong pamilya ano, sa Cagayan, si Ralph Bitonio Galaneda. Usa sa ning bisita namo dito. And good morning also to Sister Bibi Cantorni Camelo. Rosalina Cabido, hi, Pastor. God bless, Igsoon. Thank you for your time. Shout out ko sa mga piniriso, Pastor, from Manila. Kinsa maasa man nga piniriso, okay? Shout out daw. From Rosel or Rochelle, Humauas, Castillo. Blessed Saturday morning sa tanan. From Dasmariñas, Cavite. Sister Rinelda Patron Hernan and to Brother Bioy Letran. Hi, Pastor, we miss your live. So, dara ko rin nag-live, Brad, sa bagong page na to kay gi-restrict man ta, no? Nata sa Mabungahong Kristohanon 2.0. God bless, brother. God bless. Salamat sa gayon. Okay, so let's pray. Hallelujah. Let's welcome the presence of the Lord. And anyway, somebody watching from Buntok, Leyte. Sakto ba ko? Awangan, Mike. Praise God. Anyway, our topic for this morning is about how to kill. Oh, grabe, pat yun, you know? How to overcome or to destroy, o unsa may tawag na, the lust of the flesh, igsoon. Unsan, how to fight, no, against aning mga kailibgon, igsoon, sa unod. Mao na itong topic karon because I believe there are so many Christians today, nowadays, still struggling in this area sa ilang kinabuhi, no? Kaning gitawag og mga kailibgon ba, no? Bisag Kristohano na. So natay mao ni atong itapik karon isutan. Good morning, Pastor Padayon, maminaw sa maminaw sa pulong sa Ginoo. Thank you, sister, from Bernardeta Guhayon Opong. And to GR Ligi Giliena Araula, Mabungahong Kabuntagon sa Daigsoon. To sister 30 sa Abedra, bani, brother. Nakaabot na sad ko sa imong live. And good morning to nang tanaw lab. To Mami Shoni Tabo. Okay, good morning dia. Okay. Di mo na kasabot og Bisaya alam no? Sin kasabot og gamay. Okay. We miss you, Mami Shoni. Nasi kuan dire, my lovely wife is listening as well. Nagkatawa siya. Okay. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord, mga igsoon, kay kabalo na kita kung wala si Lord. Dili i-bless niya atong buhaton unya. Dili sad nato masabtan ang pulong sa Ginoo kayo, no? Without the guidance of the Holy Spirit, without Him. Amen. So let's welcome the presence of the Lord. Father in heaven, again, thank you so much, Lord,
for another great privilege that you have given to us this morning. Another blessed day, Lord God. Ngayon mo ang gihatag na mo. Blessed opportunity. We're so grateful. And we do believe, Lord, dilitan ng tao karon makadungog sa imong pulong. There are so many people in the world, Lord God, are so hungry for your word. But dili sila kakita Ginoo higayon. Wala sila chance, Lord God. Apan kami, we're so blessed nga imo ming gitagaan Ginoo higayon. Salamat kayo. So Lord God, gi-welcome ka namo sa mong pagabuhaton karon. We invite your presence right now. And before we start, Lord, search our hearts right now, Lord God. So siya mong kasing-kasing, so siya mong una-una, mong pagbati, Lord God. Kung na kayo makitaan mga butang nga wa ka nalipay, wa ka nahimaya pasayloa mi, Lord God. Limpiuwi ang among kasing-kasing kay ikaw nga Diyos, balaan ka, ug ang imong pulong balaan kini. According to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo among isgutan karon. So Lord God, balaan na kaming tanan aron mahimo ming angayan mamati sa imong pulong. And Lord, as we listen to your word this morning, give us a teachable heart. Kasing-kasing nga magpatudlo, mamati og tambag og labaw sa tanan musunod usab. Because I believe it's not enough just to listen to your word, but Lord God, importante kayo nga doers me. Musunod gud mi kay naa ang blessing, na ang breakthrough, na ang panalangin, na ang milagro diha sa pagsunod. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo samtang mamati mi sa imong balang pulong. Ikaw lamang among gipataas, Lord God. Wala mi giisa nga religion or any denomination or any church or group, but we lift up only the name of Jesus Christ. So Lord, ikaw ang among gibayaw karon. We adore you, we honor you this morning. And I pray, Lord God, that you're gonna bless all the viewers right now, all the listeners. Bisan nasa maabot ni nga live, Ginoo, kutob sa makadungog, kutob sa makakita, bisan pa man ang mag-replay ani, Lord God. I-bless, Lord God, tuguti imong presensya, mabati, masinati namo, Ginoo, imong gahom, mabati namo ang lihok sa Espiritu Santo among masinati in Jesus' name. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. And this time, I rebuke, I cancel all the works of the devil. Any spirit of destruction, I rebuke it in Jesus' mighty name. I declare victory, Lord God, sa mong pagabuhaton karon. Lord God, again, we honor you. It's all about you, Jesus. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay. Cebu City Jail, male and female pastor. Okay. Nag-shout out na ko, Igson. Okay? Shout out daw Cebu City Jail, male and female. From Sister Rochelle Humauas Castillo. And to Brother Lord James Talingting, one of our subscriber. Good morning, brother. Salamat sa pulong sa Ginoo. Good morning good morning, Pastor. Salamat sa pulong sa Diyos. Si Rod BTO Press. Good morning, Pastor, watching and hearing anointed word of God. Thank you, God richly bless you. Thank you, Mami Shoni. God bless you more and more. Nakasamong prayer. Okay. So, let's start. Kay napamilakaw mga igsoon. Kay busy jo kay mi. After sa mong lakaw, karong buntag, karong taon, after, naghanjod, whole day. Naghangilakaw. So, mauna nga, ananing kamot ko nga makahatag kung higayon ninyo igsoon. This morning. Again, before we start, I want to encourage everyone to share our live this morning. Because I believe our topic for this morning, Igsoon, there's so many Christians nag-struggle ani mga Igsoon about lust of the flesh, no? Daghan kay mga Kristohanon nga magsigig at pa-advise na kung saon daw nga ma-set free sila ani, unsaon daw nga unsaon pag-fight daw against the lust of the flesh, no? So that is why mauni akong topic karon ato ning sigutan mga Igsoon para po dili ta duaan sa demonyo ba, no? No, aron maka-overcome ta aning struggle igsoon, aning battle in Jesus name. Jindy Cantelas Pihan. Good morning, Pastor, from Barangay San Jose. Shout out Dawahon Leyte. Okay, shout out diha Pastor Marlon Cotamora ug sa tanan sa tuang mga suking tigpaminaw dihang dapita. Okay? Sa mga nagpalanog-lanog diha sa loud, mga nag-loudspeaker diha no sa ilahang mga kuan diha. Salamat kayo. Blessed morning, Pastor, from Lataban, Sierra Bulyones. Ben Ninyesa.
Si Rabulyones Bohol na ako diha mito kay speaker ko og anniversary. Okay, praise God. J. Cervantes, watching from Davao City. Good morning. Igsoon. Let's start. Okay. So our text for this morning is taken from the book of Colossians. Colossians, okay. Okay. Mingon si Pablo Igsoon, according to Saint Paul in the book of Colossians chapter 3 verses 5 to 7. Bisaya ta, okay? Colossians kapitulo 3 versikulo 5 hangtod sa 7. Pulong sa Ginoo nagingon, busa patya patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga na kaninyo, sama sa salawayong pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, o kahakog nga maoy usa ka paagi sa pagsimbag Diyos. Kay moabot ang kapungot sa Diyos ngadto sa mga tao nga magbuhat niining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhikan mo, sumala sa maong mga kailibgon sa dihang naghari pa kini kaninyo. Kaniadto, okay? Ang Diyos magapanalangin siyang balaang pulong. So ningingon si Pablo ngadto sa mga Kristohanon dito sa Colosas, okay? Kani siya igsoon, this message gi-address ni Saint Paul sa mga Christian, mga Kristohanon. Okay? Kay sa last line sa verse 7 ningingon man siya diri, kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong mga kailibgon. So gisulti ni Pablo ngadto sa mga magtutuona ni Kristo, no? Kay maybe nakita ni Paul nga daghan pag mga Kristohanon didto nga bisag Christian na sila igso napagi mga kailibgon bitaw, no, naulipon pa sila ba napay mga struggle nila sa lust of the flesh, okay? Mao nang ningon si Pablo igsoon, busa patya, okay? Kita gisugo ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga naka ninyo. So isugo ta, meaning mga igsoon, bisag Kristohano na ta, tungod maguni, di maguni kalikayan igsoon nga tao ra ta. So, napataning lawasa ba, no? Di kalikayan igsoon nga naagay higayon nga sometimes labi na nga luyata spiritual eh. Sometimes mag-crave ta, no? Nay times nga murag mo arise ba, mo balik og ka-aktibo bitaw ang kaning gitawag og ingani kanang kailibgon nga kalibutanon, unod nun. Diba? Lawas nun, something ingana. No? Sa unsahan, sama sa salawayong pagpakigilawas. Okay? Ako aning kalaruhon igsoon. Yes. Nganong napamani, no? Kabalo pa mo igsoon nga even today, daghan pag mga Christians, Kristohanon na, kabalo na sa kamatuoran, mga followers na ni Kristo, but still, nag-struggle ni ining gitawag og salawayong pagpakigilawas. Pastor, tagay na kong example. Tubig sa tawang igsoon. Nagaya ko example, pastor, anang salawayong pagpakigilawas. Nagisgot ni sa sex, okay? Kanang sex, igsoon, gift from God na. It's a gift from God, no? Buhaton lamang na siya sa mga kasal na. No? Mao ni gitawag og salawayong pagpakigilawas tungod kay daghang mga Kristohanon bisag kabalo na sa kamatuoran. Mag-apil-apil ni ini. No? Wala pa gikasal, igsoon, wala pa masilyuhi ang ilahang kamingyoon ning interna. Uso kay niron premarital sex. Diba? Mao na yung mga salawayon nga pakigilawas, adultery. No? Dili ni mo asawa, dili ni mo bana. Pero nakigilawas ka, mao na yung mga salawayon nga pakigilawas. Dili tanang pakigilawas sala. No? Kung imo na siyang gihimo sa imong bana, sa imong asawa, then okay ra na. It's a gift from God. Normal na. Pero kung imo nang gihimo sa imong kabit, gihimo na sa tao nga dili nimo asawa o bana, gihimo na ninyo nga dili pa kasal pa sa ilua jo ko mga igsoon. Sala na siya mo na gitawag og salawayong pagpakigilawas. Dapat mo fight ta ni igsoon. Di ta magpauyo na ni dapat ayaw mo tuon ng yes ang Ginoo gugma. Mo pasaylo, yes mo pasaylo, but remember this, our God is the God of justice. Amen. So mauna mga igsoon nga kung natay gitanom, natay anihon, what we sow is what we reap. No, we harvest what we sow, igsoon. Mauna nga magbantay ta.
No, ayaw pagsalig sa grasya sa Ginoo kay basin madisgrasya ta. Ayaw pagsalig nga God is love. Yes, our God is the God of love. But if we sin or committed sin voluntarily, igsoon, nga kabalo na tas kamatuoran na agyoy consequence. Amen? So, mao ni kitawag sa lawayong pagpakikilawas, kalaway. Kalawayan, no? Laway parihar eh. Abi yung mga igsoon, nagsunod ni puro ni mga nagisgot sa kailibgon, sa lawas nung kailibgon ni last of the flesh ni, tanawa. Maumaora ning demonyoha, espirituha, igsoon, tanawa. Una, sa lawayong pagpakikilawas, ikaduha, kalawayan. Apil na nini ang masturbation, pornography. Apil na ni fornication, kalawayan. Kaulag, maura po ni. O saan ang kaulag, pastor? Sometimes, ang mga tao karon sa kalibutan, labi na mga batanon diha nga naguyab-uyab, nagtuo nga ilang gibati, gugma pero kaulag. Ang kaulag, igsoon, kanang mo commit ka og sex nga dili pa sa saktong panahon. Kaulag na siya. Ang gugma, makapugong na sa example, uyab mo. Wala pa mo'y kasal. Pero, mo commit ka ni, makigilawas ka sa imong uyab. Okay? Makigilawas ka ba? Ya, wala pa may kasal, no? Kung lab inyong gibati, makapugong mo, kay ang gugma, igsoon, makapugong na. Ang gugma, igsoon, magbuhat na siya sa kabubuton sa Diyos. No? Ang gugma, igsoon, nagtanaw na sa Ginoo. Amen? Ang gugma nga tinuod nakapag-glorify ni Lord. Ang kaulag, gisiguro lang ang lawas nung kalipay. Amen? Mao na sila. So connected ning tanan sa lawayong pakigilawas, kalawayan, kaulag. O dapat daotang kailibgon mao ni. Maibog man ta pero nalay gitawag og daotang kailibgon. Mao ni ang gitawag og kailibgon nga wa nalipay ang Ginoo. No? Daotang kailibgon, no? Mao ni ang mga last ni igsoon, no? Mao ni bantayanan nato igsoon nya napay sumpay ato lang ning apilon. Kay kailibgon man gyapon ni. Og ang kahakog nga may usa ka paagi sa pagsimbag Dios kanang kana sang hakog connected ay abonas kay ilibgon igsoon kay imuha mang hakog ka ngano man dili nimo i-share ang blessing, dili ka matinabangon, hakog ka kay ang imong Ginoo kwarta. Kay ilibgon gyapon na, kay ilibgon sa mga butang nga kalibutanon. Kay ilibgon sa kwarta ba mga butang nga mabiyaan ra nato. Amen, no? Timan igsoon delikado ning hakog. Kay bisan pag moingon ka nga wa ko nagsimba og mga Dios, wa ko magsimba og mga idols, pastor, ana no, pero kung hakog gali ka, bisag naani mo nga pwede ka makatabang pero still hakog ka, mas gihigugma nimo ang bahandi nining kalibutan, mas gihigugma nimo ang kwarta labaw sa Ginoo. Sama ra na nga nagsimba kag Dios ug ang Dios nimo way lain ang kwarta. Delikado na igsoon. And no servant can serve two masters according to Jesus. Dapat usara nga atong agalo na tong master si Jesus ra. Amen. Ang kahakog igsoon, mura ra ka nagsimba og Diyos, idolatry. Kay imong gi-idol ang kwarta. Ug mo ni timan igsoon, ay kalimot sa giingon ni Job, na tao ta nga hubo. Mga matay tang tanan nga hubo, wala tay madala. Mayo pagkanang naa nato igsoon karon imo nang ipagamit sa Ginoo nga namalipay ang Ginoo, mutabang kas mga kabos or sa ministry. Kay igsoon walay ato. Everything that we have right now comes from the Lord. Ang tinuod nga tagiyang Ginoo, yes naningkamot ta, yes nagnegosyo ta, pero ang nagbless nimo ang Ginoo. Kung wa ang Ginoo asa ra katapunit ta karon. Amen. Mao na nga watay angay ikapasigarbo nganong ato man ang idamot bitaw, nganong ato man ang si tawag na nganong ato man ang pugngan nga magtinihik ta, ikoripot na nga di man pud nato. We are blessed. Why? Because God wants us to bless other people around us, to become a blessing to other people. That's the main reason why God's blessed us, for us to become a blessing. Dili kay mahakog ta. Timan ni ang hakog, ang kahakog sama nga nagsimba kag Dios ug maldi jud malipay ang Ginoo ana. Kay gusto si Lord nga siya rang imong simbahon, because our God is a jealous God. Siloso siya. Amen. Now balik ta sa taas igsoon. Nagaingon diri igsoon si Pablo, patya ang mga kaibog nga kalibutanon. Now, the question is this: how can we defeat, or how can we fight or the lust of the flesh? Unsaon man nato pag overcome ang lust of the flesh? Unsaon nato pag buntog ning craving sa kailibgon sa unod, no? Nga ganahan jud ka, no? Mubuhat mo mangita jud ka ni ba mga kalawayan, mga pornography, premarital sex, unsaon nga mabuntog nato ni? Kay nga naman daghang Kristohanon nga nagstruggle ani. Ako igsoon dili na ko kaihap og pila ka buk nagpa-advise na ko regarding ani nga topic nato karon. Pastor na nako sa worship team, pero pastor na fall me sa akong uyab sa premarital sex.
Pastor, siman ko pastor niya Kristohanon, pero natintal ko pastor og babae. Pastor, ang akong asawa tabangi ko ngano man day Brad, siman ko pastor niya akong asawa Kristohanon naming duha, natintal didto sa Pilipinas. Pag uli na ko kabantay mo, pero Kristohano na, nagtuo na ni Kristo, nangalagan na sa Ginoo, but still nagstruggle ni ining mga kailibgon, kaning last of the flesh. Unsaon mga igsoon nga sukla na to ni kiningon si Pablo, patyan ninyo. So naata ay buhaton para mapatay gyud ni. Amen. Kay of course kabantay mo igsoon, the more bata magpaduol sa Ginoo, the more ta magstruggle sa mga butang ning kalibutan, no? The more ta magpaduol sa Ginoo, the more pod ang yawa nga tinud-on ta og tintal. And Satan know our weaknesses. Kabalo ang yawa sa itong mga kaluyahon. No? Kaluyahon ni mo igsoon kanang mga kailibgon sa unod. Unsa man diha igsoon imong kaluyahon diha sa katirahan. No? Mao ningon si Pablo nga patyan ninyo ang kalibutanong kailibgon. No? Kanang mga kaulag, di ba? Katong sulti kanina ba? Katong gisgutan kanina ni Pablo sa Colossus igsoon. Okay? So, ingon si Pablo sa Galatians, the best way to fight or how to fight the lust of the flesh igsoon is to walk in the Spirit. Okay? Unsa man ang walk in the Spirit? Si Pablo ra po ining tubag ani ang solusyon. Nga unsaon pagbuntog, unsaon pagpatay sa kailibgon sa unod. Nga ganahan jud ka bisag minyo na ka. Maibog pag ka. Ganahan man ko tong bayana, ganahan man ko tong lakiha. Nganong ni bati man ko na crush man ko ani niya, di ba? Di ka na magsugod-sugod. Ganahan jud ko niya, di ba? Nya minyo na ka. Di ba? Or uyab pa mo pero nag-crave mo og sex. Mao na gitawag og salawayong pakigilawas. Okay? Tanawa. Ang kuana ni igsoon antidote or ang pangontra or ang makapabuntog ani igsoon mao ni. According to Saint Paul in the book of Galatians chapter 5 verse 16, ingon siya diri, so I say, walk by the Spirit or walk in the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. The best way to fight the lust of the flesh is to walk in the Spirit. Pastor, unsa man ang walk in the Spirit? Walking in the Spirit, it means that we will spend more time in the presence of the Lord. Walking in the Spirit is nakay i-maintain mo imong personal devotion ni Lord. Walking in the Spirit means we have quality time in the Word of God. Basa tag pulong sa Ginoo, basa tag Biblia, dili lang ka puro social media. Walking in the Spirit is kanang magsige kag daig sa Ginoo, mao na. No? Walking the Spirit igsoon, igsoon kanang nadjug kay gitawag og quality time nga every early in the morning igsoon nga nakikitawag soaking in the presence of the Lord early in the morning. Dili pa ka mo trabaho, dili pa ka mo eskwela, dili pa ka magnegosyo, dili pa nimo buhaton ang imong responsibility every day before na nimo buhaton. Adto sa ka magpapuno sa ka sa presensya sa Ginoo. Magbabad sa ka sa presence ni Lord igsoon. Before anything else, before you start your day, early in the morning, the first part of your morning, si Lord sa namoy one-on-one ni Lord, mao nay walking in the Spirit. No? Mao na mga walking in the Spirit igsoon, maminaw kag like this. No? Pareha ni naminaw mo gwali. Example ni sa walking in the Spirit igsoon. Prayer and fasting, walking in the Spirit na. Atong gipatay ang atong unod ana igsoon, flesh na to. Nya atong gibuhi ang atong espiritu ug mayo igsoon. Sometimes igsoon, madala ta sa craving sa atong unod. Madala ta sa mga kailibgon ining kalibutan na why? Kay mas gi-feed pa nato atong flesh kaysa ato ang kalag. No, katong spirit. Mas imo pang gi-feed ba, gipakaon ang atong unod sa mga unsa mga butanga way hinungdan. Social media, Facebook, sige lang kag YouTube dia, unsa may imong gibuhat dia kaysa imong espiritu. No? Kaysa imong kalag nga imong gipakaon o pulong sa Ginoo, ampo or maminaw og worship song or magdaig sa Ginoo. Maminaw og mga sermon, mga preaching ana. Mao na mga walking in the Spirit igsoon. And that way, kung imo nang i-maintain, imo nang buhaton imong personal devotion ni Lord, diha nimo mapatay, matinga ka igsoon nga ligon ka. Mapatay nimo anam-anam ang imong unod-nun nga kailibgon, lawas nung kailibgon, kalibutanong kailibgon, mao ni makakil, makapatay igsoon, no? Sa lust of the flesh, no? Unsa gingon diri? So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. Ang atong flesh, di dyan ni kalikaya, naani desire igsoon. Musugot tag sa dili, naani desire. No?
Apan kung nag-walk in the Spirit ta kanunay igsoon, dili nato mapauyunan ang desire sa atong flesh. Kay mas lig-on man ang atong espiritu kaysa ato ang unod. Kuha? Amen? So maon ang uban mo ingon, Pastor, tao raman ta. Okay? Pastor, tao raman ko Pastor. Unya, I'm just a human and I am not perfect. No? Tao ra ko Pastor, masipyat jud ko Pastor, bisag Kristohano na kunan ako sa ministry, pero matintal pa man ko ani pornography. Ayaw pa ilad anang tao ra ta igsoon. No? Maka-search pa man ko pornography, mga porn Pastor nga sa una ra man tani. Nya usay Pastor kay di kalikayan makainom pa ko Pastor unsa man diha na ganahan pa ko tong bayhana bisag minyo nako bisag nana ko or something nga na bitaw. Nga na ba? Igsoon ayaw tuo anang tao ra ta. Dili na excuses nga tao ra ta, timan Sige ngon gani walk in the Spirit nga naman. Ang Holy Spirit igsoon once ang Holy Spirit na to. Natay self-control. Kabalo ba mo igsoon nga ang usa nga mobangga ani self-control ra? Ako tao ra man sad ko. No? Akong weakness sa una I was a womanizer before. Mao na akong hilig. Nya karon makakita pa ko operan pa man ko. Yes, bisan magwali na igsoon operan pagay pong kusiyawa og mga tentasyon. Pero naglabi lang ang self-control. Self-control is one of the fruit of the Holy Spirit. And the more we walk in the Spirit, the more mo active, mo produce siya og self-control. Kita man gud kay wa tay panahon kay sa Ginoo. Usahay igsoon ang Ginoo mantinilan ra nato. No? Tapulan ta og mga bulaton sa Ginoo. Okay? Mayo lang ta og feasting, kaon pero prayer meeting di. Mayo lang ta og mga lingaw-lingaw laglag pero fasting wa. O invite og kaon, mga birthday, mga party, mga kasal, bunyag, tapos, naana yun. Pero pang Ginoo nga bulaton, nga maoy nakapa-feed sa atong spirit unta. Dili ganahan, way gana. Mao na hinungdan igsoon, no? Dako kay tag time sa social media. Dako kay kag time igsoon sa mga butang ni kalibutan na wa kay time sa Biblia. Wa kay time kay sa Ginoo, sa presence ni Lord. Mao na hinungdan nga luya ka. No? Mao na hinungdan igsoon nga mas aktibo imong flesh niya, dili mo activate ang fruit of the Holy Spirit nga self-control. But the more we spend quality time in the presence of the Lord every single day of our lives, the more we get closer, we draw closer and closer and closer to God every single day, then mo activate sad na ang self-control. Mao na nga makapugong ka. Bisag tintalon patag maayo kamo mga laki o ang inyong kaluyahon babae. Bisag kinsa pa ng babae nga maglibot-libot, maghubo sa imong atubangan, makapugong ka ngano man. Mas active man ang imong spirit kaysa flesh. Because you spend more quality time in the presence of the Lord. Apan kung wa kay igong panahon sa presensya sa Ginoo, wa kay igong panahon sa Ginoo, ayaw katingala nga huyang ka, luya ka, panahon sa tentasyon. No? Dali ra ka madala, makakita ka gwapa, makakita ka gwapo, bisag minyo na ka, matintal ka, mailad ka, ngano man. Huyang ka sa spirit nimo kay naa ka mas gipalabi nimo og pakaon imong flesh. Pinaagi sa mga butang nga way hinungdan. Mao na gitawag og spiritual junk foods imong gipakaon. Giyutiay na kay noon imong Kristohanong kinabuhi. Mao nang luya ka, huyang ka, di ka kabarog sa tentasyon. Wala kay self-control. Yes, bisag ang Holy Spirit na naging anak ayaw na. Pero wala huyang kay mas tambok man ang imuhang unod. No, maunang mas madala ka sa craving sa kalibutan. Kung mag-crave ang imong flesh o unsa man diha, madala ka. Ngano man, ang problema nato is wa tay igong panahon sa Ginoo. No? Wala ta nag-walk in the Spirit. Okay, because the antidote of this igsoon, no, is walking in the Spirit. Sa gingon ganina ni Paul sa Galatians, walk in the Spirit and you will not gratify the desires of your flesh, no? Ang atong flesh na gini-desire kay naaman ta diri. Kalag lawas espiritu, naaman tay alawas, no? Natay kalag igsoon, na ang mind, na ang will, no? Mangandoy jud na siya, di nakalikayan. Mas aktibo na siya kung dako kag panahon sa kalibutan. Apan kung dako kag panahon sa spirit igsoon sa Ginoo, mura siya magkanam siya kapatay. No, mao ni ingon si Paul nga patya ang kalibgon nga naa nimo. Amen. Kay naagi na siya igsoon bisag unsaon ang alagad tas naagi na siya. That is why we need self-control. Ang pinakalas nga gihisgutan. Pinakalas nga gihisgutan sa fruit of the Holy Spirit. And
unsaon pastor nga makabaton make self-control? Of course, sayo na spend more time in the presence of the Lord. Hinumdumi ang giingon ni Joshua igsoon sa Joshua 1:8, di ba? Study this book of law, unsa ba? Book of instruction. Ayaw ibulag, no, ang pulong sa Ginoo. Ang balaod sa Dios nga naa sa Biblia, o malain asam din ang balaod sa Ginoo. Ayaw ibulag igsoon. Pamalandungi, basa adlaw o gabi, day and night. Sunda tumana ang gisulti sa Biblia, ang gibasa nimo. Magmalampuson ka, magmauswagon ka. Amen. Reading or meditating the Word of God is one of the example of walking in the Spirit. Amen. Si Joshua igsoon, Joshua reached, nakaabot sa promised land. Usa ni sa sikreto niya. Mao nang siya ning ingon ani. Amen. Si Joshua naka-overcome sa iyang mga battles. Daghan kay siyang nasugatan nga mga battles. Nakaabot siya sa promised land nga gisaad sa Ginoo sa mga Israelita. Ang kaliwat ni Joshua and Caleb. One of Joshua's secret is meditate the Word of God day and night. And aside from that, Joshua igsoon iyang gi-apply ang pulong sa Ginoo. Wala lang niya gibasa. Niya gipalapos pikas dunggan, gikinabuhi. Ni uswag si Joshua, milambo. In other words, nakadaog siya. Ingana ra sa daigson. Usahay mapildi ta sa atong unod, no? Kusog ang pangandoy. Labi na manag-uyab, pagbantay mo manag-uyab. Kusog kayo ang spirit of lust karon. No? Kusog kayo mao na nga kung dili strong, kung wala dili ta mag-walk in the Spirit as always, madala ta sa atong unodnong kailibgon. Mag-crave ta og sex. Mao na gitawag og salawayong pakigilawas nganuman. Pastor, saan na pastor na gugma mo? Di na gugma. It's not love at all, kaya ang gugma nakapahimuot sa Ginoo. Kaulag na. Una-una ra na ninyo nga gugma na mga undoy o inday. Dili na, kaya nganuman, ang pakigilawas buhaton lang na sa magtiayon. Amen? That is called fornication, premarital sex. Sin na siya, no? So para dili mo ma-fall ana mga manag-uyab, paminaw mo. Dapat mas dako mo time sa Ginoo kaysa time ninyong duha usag-usa. Daghang kay nagpa-advise na ko ani, pastor. Naman ko sa worship team, pastor, mauni ako, pastor. Pastor, worship leader ko, pero ngano man napo ko uyab, pastor. Nanami mga disciples, pero nami gihimo sa akong uyab, pastor, nga butang nga wa nagkapalipay sa Ginoo. Na-fall me, pastor, sa premarital sex. Imagine, mga dasig sa Ginoo. Pero ako sa iprangkan, ibabay man. Sister, kita tanan tintalon man ta. But siguro dako ra mog time sa usag-usa. Pagbantay mo, limitahi inyong panahon. Gusto ko nga mas higugmaon niyo ang Ginoo labaw sa imong uyab, no? Mas nindot nga ang inyong quality time, mas dako ang quality time niyo sa Ginoo kaysa inyong usag-usa. Because the more you spend time together, one another, okay? The more ninyo murag i-feed ang flesh ninyo. Pero kung kamong duha maglumba mog paduol sa Ginoo, akong gingana, crave mo sa presence ni Lord. Lig-on mo panahon sa tentasyon. Kaya ang pinaka-close nga temptation, pinaka-duol, o pinaka-paborito nga tentasyon sa yawa, sa mga manag-uyab, sex gyud. Premarital sex gyud na fornication. Amen? Muna nga, naamang gina, kay manguyaban gyud mo, di man mo kalikaya na. Kinahanglan ta og self-control. Og ang self-control, ato nang mabatunan, the more we spend quality time in the presence of the Lord. Pastor, why is it that you always mention the word quality? Quality, mga igsoon, meaning, kana jong angayan nga time, kana bang, sitawag na, kanang quality means, mga igsoon, kanang the best time nimo, no? Ang pinaka-maayo nimong panahon ihatag sa Ginoo. Ayaw mantinili si Lord. Nga magampo-ampo lang kadiha, no? Tagai og panahon si Lord nga pinakamaayong panahon nimo para sa Ginoo. Mag-one-on-one mo ni Lord. Namoy quiet time ni Lord igsoon, mo na quality time. And that way imong gi-feed imong spirit. Mas mulig-on ka diha panahon sa tentasyon. Kay igsoon every now and then daghan kayo giguba karon nga relasyon sa Ginoo. Tinaagi ning spirit of lust of the flesh, lust of the eye. Daghan kayo. Ako igsoon, paborito na ko ni sa una. Pero grasya sa Ginoo igsoon, ako nabantayan, the more ka nakakonect ni Jesus, okay? The more ka connected ni Jesus every day. Amen. Every single day, the more ka connected ni Jesus,
mubunga gid ka. Ingon nga ang sanga nga konektado sa punuan, mubunga gid ka. Ug unsa to ilas nga bunga? Pagpugong sa kaugalingon. Fruit of the Holy Spirit is mao na akong giminan ng mga igsoon. Amen. Importante na unya everyday i-renew na to, i-refresh na to. No? Kay everyday is full of battle. Grabe gubat kada adlaw na to Kristohanon. Nay gitawag og spiritual battle na to everyday. Kung ang sakinan gigamit kada adlaw, magsige gyud siya tubil. Kita sad, everyday na ay battles, na ay struggle. So sige gyud tubil in prayer. Tubil ta in worship. Tubil ta sa Bible. Tubil ta in the presence of the Lord. No? Dili pwede igsoon nga dili ta magpatubil kada adlaw. Ngano man. Makuan man ta na igsoon mahubsan ta ug mahubsan ta mao na luya ta lubat ta panahon sa tentasyon. Ako igsoon dinhi pag-judge pero ngano nay ubang mga pastor, mga lagad sa Ginoo, mga pastora, mga nagwali na makasa pa man gyud og babae bisag minyo na sila o lalaki bisag minyo na. Ang akong ikasulti na igsoon siguro mingkang naa siguro kuwang gamay. Kay because I believe igsoon kung wa jud ka mingkang o gamay, di man ka basta matintal. Mao na ingon ko everyday patubil ta. Kay based on my experience igsoon sa panahon nga makit-an sa yawa nga huyang ka. Sa panahon nga makit-an sa yawa nga busy ra ka kas ministry niya, ang imong personal commitment ni Lord kulang na kagbabad ba? Pwede man nga na. Daghang mga lagad sa Ginoo igsoon nagpagamit sa Ginoo nga nalimot pagtubil unya ang ilang una-una busy wali dito hala evangelism wala nakalimot sila nga naay gitawag og quality time ni Lord, one-on-one ni Lord igsoon, quiet moment ni Lord igsoon, no? Mo na gitawag og quality time with the presence ni Lord. Basta masipyat ka na igsoon kay nalipat ka sa imong kabisi, abi nimo nga ministry na nalipat ka nga naday kay maintenance igsoon. Ang sakinan kung way maintenance maguba na. Di ka kapatubil, lubat na day ka, di na kakadagan, mao nang natintal, na fall og babay or lalaki. Minyo na, nakasa pag yun, nga naman, nakasa sa worship team. Nga naman na, kay naay kang anay, agianan ng yawa, because I do believe, ikson, kung ang yawa way agianan, di man ka matintal. Pero kung imong tagaag lugar ang yawa, sama sa gingon sa pulong sa Ginoo, ayaw hatagig lugar ang yawa, kung makita ang yawa og lugar, automatic, piti ka diha. Amen? Munang ayaw, kumpiyansa, everyday, is naay gitawag og pagtubil. Amen? Everyday, kinahanglan, igsoon, magpapuno ta sa presence ni Lord. Kay pwede man puno ka karong adlaw niya, magdanghag ta igsoon, ugma, magkumpiyansa ka, patintal ka. Kaya yawa, igsoon, sama na sa leon nga nagmulob. Sige rin naglibot-libot, nangitag higayon, mangitag pamaagi nga, malipat ta ba? Once malipat ta igsoon, kay mukhang ata, automatic, igsoon, diritso na, di na manangid ang yawa. Amen? Muna nga kumpiyansa, igsoon. Guard your heart all the time. Babad kanunay sa presence ni Lord every day. Walk in the Spirit every day. Spend more time in the presence of the Lord every day. Why? Para atong ma-overcome ang lust of the flesh. Ang craving sa unod. Lawas nung kalipay. Kailibgon nga kalibutanon. Ma-overcome na nato igsoon. No? Mabugto na nato igsoon. No? Mapildi, mabuntog na to na. The more we spend time in the presence of the Lord. Na may nag-stay ng stars. Thank you, star senders. God bless you more. No? Nga na ba? Ay, kumpiyansa. Bisag, ligoon pa kay ta. Kay dili, matagadlaw, ligoon ka. Bisag, mature Christian pa ka. Very anointed. Pero di ka magpatubil, igsoon. Piti ka siyawa. No? Kaya kabantay mo ng mga tourist van. Tourist van ba? Kanang mga parang para sa turista ba? Ang mga van. Kanang tourist van, igsoon. Magsige nagbihay kada adlaw. Magsige po nagtubil kada adlaw. Mahurot man na, ini pareha sa mo around Bohol, dagang kay mga tourist spot, dagang kay mga stop, mao na. Mahurot ng gasolina, basta gamiton. O kabalo pa maigsan ako ni balikon kita ng mga Kristohano, natay spiritual battle every day. Sige tag sangka, maluya ta. Mao nang magpatubil ta, mupahulay ta sa presence ni Lord. Aron sa ugma na pod, next day, kay sa sunod nga mga adlaw, kusga na pod ta, ligon ta, sa diyang opera na po tagtintasyon sa yawa. Kay samtang napata nining kalibutan ang tentasyon, di na mo undang. Dili ka pwede mo ingon. Ginoo, ipalayo ang tentasyon, dili. Dili. Naagi ng tentasyon, walay hayahay sa kinabuhing Kristohanon. Bisan kami mga lagad sa Ginoo, mga pastors, mas tintalon jud migmayo hinon kay kami may nasa front line. Amen. Kanang mga naay ministry, tintalon jud nagmaayo. Kanang nagpagamit sa Ginoo, tintalon jud nagmaayo. Mao na mga igsoon nga kinahanglan magpatubil ta kanunay sa presensya sa Ginoo. Ayaw pa kang sa imong Bible reading.
Ayaw pakang-a sa imong prayer, sa imong quiet time ni Lord, sa imong personal devotion, sa imong commitment, one-on-one early in the morning ni Lord. Ayaw pakang-a diya. Kay once mo kang-a ka, masakpan ka sa yawa, automatic atakihon ka, tintalon ka. Kaya ang paborito sa yawa, igsoon sa panahon nga luya ta. Kabantay mo, igsoon, di ba? Sayon ta atakihon kung luya ta. Amen. Kabalo ang yawa kung kanus ata maluya. Nga naman, pastor, kuyawa ko ng yawa, kuyawa ko ng kanidyong yawa, ani? Di ba? Kabalo siya kayang yawa, sama sa gingon gina. Sa Bible, igsoon, sama siya sa leon nga nagnulog. Unsay gihimo, naglibot-libot, way tugpa ang yawa, nagtama ni kanunay ang yawa, igsoon. Way tugpa, galibot-libot, gahupo-hupo. Nangita og oportunidad nga mabakanti ka. Nangitag oportunidad nga makasulod siya nimo, makatake. Makita sa yawa ay kaniluya ni gikan ni siya og kanang kuano, bulaton sa Ginoo gikan, grabe ning battles ani yawa ni kaampo, kuwang ni og babad sa presensya sa Ginoo, opiran bitanawa. Mao na igsoon kay makita sa yawa nga luya ka diha sad ka, mao na perfect moment niya to attack you. Mao nang ay kumpiyansa. Watch and pray, ingon si Jesus, so that you will not fall into temptation. No? Tanawa si Pedro, hingkang-as pag-ampo. Sige, balik-balik si Jesus. Pedro, di mo mag-ampo diha? Unsa man mo? Di ba? Nya ingon to si Jesus, the spirit is willing but the flesh is weak. Okay? Balik na po si Jesus, nag-ampo siya. Pagbalik niya, wag po nag-ampo na to, tanawa. Nakabarog ba si Pedro sa tentasyon? Wa. Si Pedro, init kay ko sa sunod nga mga event, ano ikson, si Pedro ikson, nanigbas, pa! Wa kapugong sa iyang pagbati, no? Init og ulo, kuwag ampo. Mano sa ikson, nga kuwalang tag-ampo, init tag-o. Sabdon ta, dali rata mo surok atong dugo, anon, kuwag ampo. Prayer is a must. No? Prayer must be our lifestyle, ikson. Samot na kaning kanajong prayer nga kanang one-on-one ni Lord, no? Ayaw pakang-a sa prayer, sa word, sa worship nimo. Imong personal devotion ni Lord. Ayaw pakang-a. Ayaw pakang-a kayang yawa naglibot-libot ra sa imuha. Kisam na takihon sa yawa, ako na ninyo balik-balik. Katong mga iyahana, katong mga way Ginoo, katong mga badlungon, katong mga daotan, iyahan naman to. Ang atakihon sa mga demonyo, kita nga nangalagad sa Ginoo. Kita nga nagbag-o na, kita nga ning sunod ni Kristo, kita nga labaw na nagpagamit sa Ginoo. Amen. Atakihon kita. Apa na nakanindot igsoon kung as everyday kanunay ta nagpatubil sa presensya sa Ginoo. Kanunay ta nag-walk in the Spirit. Dili nato mapauyunan, dili nato masundon kung unsa ang craving or desire sa flesh. Kay mas lig-on man ang atong espiritu og ang unod nato huyang. Apan kung ang imong panahon naa kanunay sa social media, kanunay sa mga butang nining kalibutana, busy kay kasi mong trabaho, negosyo, busy. Kang-a ka sa prayer, kang-a ka sa word ni Lord, kang-a na ka sa imong devotional, automatically, mas tambok, mas kusgan ang imong unod, imong flesh. O di ka kasukol sa tentasyon. Kay mas gifeed man nimo ang imong flesh kaysa spirit nimo, kaysa soul nimo. Igsoon. Mao na igsoon nga, ay kumpiyansa. Walk in the Spirit all the time. Patubil sa presence ni Lord every day. Amen. Kay kung mukhang kay igsoon, kung makita sa yawa nga ay luya kay luya, no? Kabantay mo mga igsoon nga ang langgam nga luya sayon radakpon, pero ang langgam nga abtik way sakit kusog kay molupad di jud ka kadakop nga na sa ta. Kung makita sa yawa nga luya ta kay kuwang natagpag-ampo. Awa na tayo basa-basa ang Bible. And then basta ang most of your time nag-spend na kasi imong time sa mga butang kalibutan. Ang imong kalingawan mga kalibutanong butang na. Ingon ang yawa, ay, kaluya niya, automatic. Atakihon ka. Ang yawa, wise igsoon. Lucifer ko na. Usa ko na sa banggiitang anghel sa Ginoo. Malamo na. Di na basta-basta. Usa na sa leader niya. Kabalo siya. Kabalo na siya nga kung ligon kay ka, di ka basta-basta mapildi. Pero kabantay siya nga, ay, huluya, ay, apiti ni. Ano namang igsusuay kumpiyansa, guard your heart. Amen. Every day, ayaw pakang sa Ginoo. Spend quality time in the presence of the Lord. Ayaw sugdi ang imong adlaw nga dili ka puno sa presensya sa Ginoo. Ayaw sugod og trabaho, negosyo. Ayaw sugod sa imong pag-eskwela or any imong responsibility everyday. Ayaw sugdi kung wa nimo gihatag ang pilmirong hugna sa imong kabuntagon sa Ginoo. Ayaw sugdi ang imong adlaw again kung dili pa ka puno sa presensya sa Ginoo.
Kay igsuon kung dili ka puno sa presensya sa Ginoo. Unya, mao na to, naghimo na ka sa imong mga bulhaton everyday. Posible nga huyang ka sa panahon sa tentasyon. Ug ang yawa kay baluan na kay ikaw matuog ni kagabi, ang yawa nagmata, nagtanaw nimo. Ang yawa kay balo kung nagampo ba ka. Kay balo ang yawa sa imong time, sa imong commitment ni Lord. Mao na igsuon nga again, ayaw sugdi ang imong adlaw, kada adlaw, nga dili ka magpapuno sa presence ni Lord. Ngano man, pastor? Kay kung dili ka magpapuno, huyang ka. Masundo nimo ang sugo sa unod. Apan kung imong gisugdan ang adlaw pinagi sa pagpuno sa presence ni Lord, kamao ka mo balibad or musukol sa kailibgon sa unod nimo. Amen? Mas sundo nimo ang hunghong sa Espiritu Santo. Kay igsoon, prangkahan ta mo. Bisag kapila pa na mo hunghong ang Holy Spirit mo, konbiktar nimo. Kung mas ligon ang imong flesh, di na nimo sundo ng Holy Spirit, mas sundo nimo imong kaugalingon. Amen? Apan kung ligon imong spirit igsoon, kay early in the morning imong gihatag ang imong panahon sa Ginoo, makasunod ka sa sugo sa Holy Spirit. Sa conviction sa Holy Spirit mo patuo ka. Ngano man, ligon man siya, unya huyang ang imong unod. Ana ra na igsoon. Amen. Hay kumpiyansa. Every now and then ang tentasyon naa naglibot-libot. Kinahanglan kanunay sagta magpatubil sa presensya sa Ginoo. Kinahanglan konektado ta ni Jesus nga mao'y atong punuan aron mubunga ta og pagpugong sa kaugalingon. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you for your word this morning. Salamat, Lord, sa kaalam nga imong gihatag ka namo, gipaabot ka namo nining kabuntagon, Ginoo. Imo ming gitagaan, Ginoo, og pamaagi unsaon pagbuntog, how to fight the lust of the flesh, Lord God, and how to overcome them. Thank you, Lord God, for your word. I pray, Lord, nga kaning among nadungog karon nga mensahe, Ginoo, amo ning kinabuhion, amo ning i-apply, Ginoo, dili kay mulabay ra sa pikas dunggan. And I pray and I declare in Jesus mighty name nga kaning nga mensahe, Ginoo, mao ni hinungdan nga magmadaugon mi again sa mga kalibutanong kailibgon, Ginoo. Mao ni hinungdan nga everyday mag-walk in the spirit mi aron dili na mapauyunan namo ang kailibgon sa unod. Salamat, Lord God, ani nga mensahe, Lord God. Hallelujah. I know dili sa ni siya lalim, but Lord, tabangi mi nga mo sakripisyo gid mi og panahon, Ginoo, nga quality para nimo, Ginoo, para sa imong presensya. Kay kung wala ka, sigurado nga mahagba gid mi. So Lord, tabangi mi, tagay mi kadasig kanunay kauhaw sa imong presensya, Lord God. Taliwala sa kabisi, kay usahay stress mi physically tungod sa among trabaho, but Lord, dasiga mi, Ginoo. Tabangi mi, Ginoo, nga di gid mi magkumpiyansa kundili kanunay mi magpapuno sa imong presensya every day. Before we start our day, we pray, Lord God, that nasay mahitabo nga soaking in your presence, Lord God. We will spend quality time with you, quiet time with you, one-on-one nimo, Lord God, aron maanda mi, mapuno mi sa imong balang presensya, unya makabarog mi sa laing offer sa yawa, Ginoo. Because I believe every day is a battle, Lord God. Gubat matag adlaw, but Lord, as long as you are in our side and as long as our heart is puno, Ginoo, sa imong presensya, then we are always victorious, Lord God, in every battles, Lord God. So Lord, thank you again sa imong mensahe. I pray nga mao ni mensahe nga maghatag na mong kadaugan, magmabungahon among kinabuhi, pinaagi aning mensahe. Ug dili nimo labayng kawang kung dili amo ning kinabuhion every day. And Lord, right now I pray, continue to pray to all of the viewers this time. I know, Lord God, that you know everything. You know what's inside of their hearts right now. You know their situation. You are so familiar every details of their lives right now. Kabalo ka. Because you are an all-knowing God. Ang tanan, Ginoo, nakita nimo, dayag nimo, walay matago nimo, Ginoo. So Lord, nakakita ka karon sa ilang problema, sa ilang struggle, sa ilang giatubang nga mga kasakit, kabugat, ilang mga cross nga gipas-an, Lord. Tabangi sila. I pray, Lord, nga imuhang tagbuo nilang panginahanglan. I pray, Lord God, tagay sila dugang kusog, magpadayon sila pagpagamit kanimo, magpadayon sila pag-alagad kanimo, magpadayon sila, Ginoo, sa unahan hangtod sa walay katapusan, Ginoo. Taliwala sa mga unos, Lord God. And Lord, I pray nga
Imong tagaag solusyon ang ilang mga problema karon. Unsa may ilang problema karon Ginoo, tagaig solusyon, tagaig Ginoo kasulbaran, Lord God. Unsa man nga milagro ang ilang pinaka need this time, Lord, I pray nga ang imong milagrosong kamot Ginoo, imong palihukon sa ilang sitwasyon karon in Jesus name. If ever there's anyone who are watching this time nga nag-struggle siya financial, Lord God, i-bless siya financially. Nanginahanglag kayon sa balatian, I declare healing, complete healing sa physical and emotional. Nanginahanglan sa kaluwasan sa iyang tibuok pamilya, iyang kadugo, kaliwat. Lord, I declare salvation to their whole family and friends and of course ilang relatives in Jesus name. Kung na'y nagtanaw karon diri Lord nga nanginahanglan og milagros tinud-anay kabag-uhan, I declare deliverance in Jesus mighty name. Tanang bandage, tanang talikala sa kaaway mabugto, maputol sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Lord, og tanan nga nagtan-aw karon nga nanginahanglag kaisog, boldness and eagerness nga mutubag sa tawag nimo. Right now, Lord God, I declare boldness, eagerness. I declare confident from you in Jesus name. Nga walay makababag Ginoo kundili, Lord God, mulakang gyud sila sa tawag nila in Jesus name. Ikaw na'y bahala Ginoo sa mga pulong mugawas ilang baba. Thank you for the anointing upon them in the mighty name of Jesus. Salamat Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. And sa mga nasakitan Ginoo, mga na-depressed, I declare comfort. I declare healing, inner healing in Jesus name. Tanan nga mga nabungkag nga pamilya, kunya nangandoy nga magbalik Ginoo, I declare Lord God unity in Jesus name. I declare reconciliation in Jesus mighty name. Mong patigbabaw ang gugma pag sinabtanay sa pangalan ni Jesus. Lord, thank you. And this time, Lord, among angkunon, among dawaton ang milagro, kadaugan, panalangin. Among kining dawaton uban sa pagtuo, himua lamang kaming angayan, kapiyalan, takos sa panalangin nga imong ibukbo kanamo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong manluluwas. Amen and amen. Again, mabungahong kabuntagon mga igsuon. Praise God. Hallelujah. That's all for this morning. Pamahaw sa pulong sa Ginoo. Thank you sa mga star senders. God bless you more. This time akong ibalik ang dungog ug himayas tung buhi nga Dios. All the glory, honor, highest praises and adoration and thanksgiving belongs to the King of Kings alone. Okay? Ako nagampo igsoon nga karong adlaw puno sa kalipay, kalinaw, gugma, puno sa comfort. I hope and I pray and I declare that na comfort mo ning message and natagbo ba ang kinahanglan ninyo, and I pray that today is gonna be a victorious day for us, and all the works of your hands i-bless ni Lord. Every steps of your way, signs and wonders and miracles will happen, and panalanginan mo sa Ginoo igso, no? Dili matapos rong adlaw nga dili mo i-bless ni Lord. Amen. So again, sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe ang link na sa caption na nga live. Og sa nagtan-aw karon nga wala pa naka-follow, please follow. Kay ari na ko mag-live, no? Sa nagtan-aw karon nga followers atong previous page nga ako nang nabiyaan karon kay girestrikta, please follow this page, Mabungahong Kristohanon 2.0. Diri na ta mag-live igso, no? So that's all for this morning igsoon. Salamat kayo. Kita tapuhon makabakanti ko. Ampo kanunay amping unyabante. To God be all the glory. See you next time, brothers and sisters. God bless everyone.